taas-taas ang mga adlaw diin atong gigamit nga mga ebanghelyo, gisumpay-sumpay kining John chapter 15, Gospel ni San Juan kapitulo 15. Usa kini ka pagpadayag nga ang Ginoo mao gyud ang punuan kita mga sanga. Nya kani karon mga pagpasabot unsaon nga magpabilin tas Ginoo. Nya ang karong adlaw ang gihisgutan nga magpabilin unta ta diha sa gugma sa Ginoo. Na may giingon si San Pablo nga walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios. Nothing can separate us from the love of Christ. Bisan pakunog ka ng kagutom, mga sakit, yawa, kamatay, mga panglutos, wa gyud makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Mga kapobre, mga failures in life, dili na makapahimulag nato sa gugma sa Dios. Pero nganong niingon man si Kristo, pabilin mo sa akong gugma. Unsa man di ay makapahimulag nato gikan sa gugma sa Dios, mao ang atong desisyon nga mosupak sa iyang gugma, sa sugo niya nga paghigugmaay kamo. Ngilingay mong tupad ing na nagpabilin pa ka sa gugmas Ginoo. Kinsa to'y magpabilin, matud pa ni Kristo, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin mo sa akong gugma. Pareha gud anang inahan, di ba, sigihan man na inyong halok-halok ang inyong anak, no, kanang gamay, na halok-halok, higugma jud kay mo ana, love kay ninyo. Nya inigabot na sa panahon nga makalakaw na na, imo na nang sugdag ingon nga, ayaw adto dito ha, ana, love kay nimo siya, mo na ayaw gawas ha. Nya mo gawas man, unsa may sunod nimong buhaton? Ha? Unsay sunod? Sakasakahan nimong imong tingog, ingnan ti ka ha, ayaw gawas. Ana, nahigugma pa ka na, wa na. Nahigugma pa. Oy, kay ni gawas man noon, wa gyapon mananghid. Unsa may sunod? Makusian yun, inanti ka ba, ayaw gawas. Nahigugma pa ka, ngayon mo naman ang gikusi. Wala na. Yang anong nawagtang man tong imong gugma nga imong sige halok-halok, sigihan imong hapyod-hapyod, kay nisupak man. Nisupak man. Ang makapawagtang nato gikan sa gugma sa Dios mao ang atong pagsupak-supak. Lingyag usab imong tupad na sige kag supak-supak. Ana, ilhan man na nimo mga masinupakon kay magkusmod ang naong. Kay ang resulta di ay kung magpabilin tas gugmas Ginoo, matud pa ni Kristo, mahingpit ang inyong kalipay. Sa ato pa, permanente tang malipayon. Pero kung pananglitan ganig musupak na tas Ginoo, ang resulta sad mawagtang pod ang atong kalipay. Mao gina diha. Nya wa may usa nato dinhi nga nangandoy nga dili malipay. Mao bitan na sige mo kolor ana inyong buhok, sige mo kiskis anang kilay, pamalit gid anang mga butang nga kunuhay makaayo, mangutang pagyud kay gusto laging malipay. Ako misa sad ko, baligyag slat kay malipay kita. Tukod tag mga buildings dinhi para sa atong katilingban kay malipay kita. Di ba? Celebrate tag birthday kay gusto kitang malipay. Pero ang tinuod ang kalipay nga malungtaron kanang gitawag og complete or perfect joy kana gid ang pagsunod sa sugo sa Ginoo. Yang sugo sa Ginoo ang the greatest is love one another as I love you. Mao na diri sa atong unang pagbasa, si San Pedro, sila San Pablo ug Bernabe mi report na kaning mga pagano
nga dili mga tinuli giblessed pod sa Ginoo. Nya kay ang mga Hudiyo kay sila may gauna dito sa Jerusalem, sila magiunang nagsunod sa Ginoo, nagsigig ingon ayaw lagi ipatuli gina sila haron mapariha gid sila nato. Cleansing. Oy, ang cleansing di ang ipasabot sa Ginoo dili man di ay physical, ang pag-circumcise man di ay sa kasing-kasing. Mao to nga gipakita sa Ginoo nga mituo naman ang mga dili mga tinuli physically, mga pagans, iya sang giblessed, iya sang gitagaag gahom. Ug tungod ana ang hukom nila sa una natong mga leaders kadtong mao man ni ang first council of the church, the council in Jerusalem. Nagtigom sila San Pablo, tanan mga leaders niya. Ang ila atong leader mao si Saint James the Great. Mao tong niingon siya si Santiago, ingon siya dili nato tagaan og problema ang mga dili pagano. Kay matod pa ni San Pedro nga mang atong lisod-lisoron ang mga dili Hudiyo. Ayaw sila tagaig bugat nga palasunon. Mao na siya nahigugma. Kanang nahigugma di gid na mosugot nga maguol ang iyang gihigugma. Kinsang asawaha din hikaron nga di gyud maningkamot gyud nga dili maguol iyang bana kada adlaw. Tasang kamot. Wa mo mahigugma sa inyong bana. Naman sa mga bana din hiron ng nimba. Kinsa mga banahan ninyo, jutay raman gid mong ni aron. Kinsa ninyo nga sige yung paningkamot nga malipay gid ang inyong asawa. Tasang kamot. Naiusan ni isa pero uwaw kay gnaong. Bala mo diya. Basta nahigugma. Kinsa ninyo dinhi ang andam mulipay sa inyong parish priest. Tasang kamot. Kay bawo mo kung sa'y makalipay anong inyong parish priest. Palit og slat. Kanara yun. Nabitay mo hatag na ko pader. Tagaan ka og gift. Imo gid ni personal. Nako ay lang ko tagaig personal kaya di man ko malipay anan. So di pa diri imo ni siya. Nako ipalit lang nag-slat. Kay mo ora ginay makalipay na kon siya ni palit naman ko pader og slot imo na ni personal na ko kana dawato na nako kay nga naman ni palit naman kag slot pero wa nga mo palit og slot nya tagaan ko nimo personal dili na pwede. So palit kin mo og slot ha kay mo ora ginay makalipay sa inyong parish priest. Ang atong slot karon nga daghan para ba kay ni is BF Dag nagpabilin nga 40,308 gamay-gamay taghalin gahapon. Sige palit pa tag daghan ani tag 500 pesos raman ni pero ang atong DCHS katong tiwasonon ni increase na nahimo na lang 2,328 na lay tiwasonon 200 pesos per slot. Nasa tayo 22 slot challenge, pwede pa na siya, nakadawat na po tag 448 ka slots. Kaya nihangyo masad nato ang mga charismatic communities, ACCRS, para sa Pentecost Sunday karong May 19. So atol sa nanggi appeal din ang pag-encourage sa tanang mga charismatic members, mga charismatic movements o gustong mo appeal sa Pentecost activity dito sa IC3 karong May 19, palit mo og tag 100 per slot mo na atong ticket dito, tagaan mo ticket nga as of yesterday nahalina na og 2,298 ka tickets tag 100 4,702 na lang ang available. First come, first serve. Layo-layo pa man sad to. So kining tanan
malipay kita. So atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Ginagmay o dinagko nga pagpalit. Kay ngano man, expression man ni sa gugma. Ang tinuod nga nahigugma mga igsuon, kanunay ginang maghuna-huna sa kalipay sa iyang gihigugma. Ikatulong lingi sa imong tupad ing nahigugma ka sa simbahan na lipaya gyud ang simbahan. Si San Atanasio gisakit ni siya, pero tungod kay ang pagpatinaw sa doktrina o ang pagbarog sa pagtuong Katoliko mao may makalipay sa simbahan, giantos niya ang tanan nga mga pagsilot, pag-exile niya. Kulang na lang nga himuon siyang martir. Padayon ra gid siya suwat, padayon siya wali nga ang kamatuoran para sa Ginoo. Ang atos ang mga apostoles, kani sila si San Pablo, kani San Pedro, San Bernabe, sila si Bernabe o ang ubang mga apostoles, nangamatay po ni sila as martyrs. Pero sige lang yun sila sangyaw, kay bahalag masakitan ko basta malipay ang simbahan. Ang ato sa dinhing gibuhat, nagsigi sa tagpaningkamot na malipay ang atong simbahan. Muna padayon tagtrabaho, padayon tag kanini ang pagkumplito sa atong mga proyekto dinhi. Atong kumbinto, gitrabaho na ron ang atong sugdana, ang atong elevator pag-install, about to finish na sad ang atong kitchen, niya ang office, mao karoy gi-finishing tong opisina. Kana na lang mo yung mga main nga mga trabahoonon, basig mahuman na. Niya, salamat sad sa mga tag-iya siyuta diha, sila sa kape, sila diha si mga pamilya nilang Day Arlen, nga ming negotiate po nato, aron mapahilo na ang ato dihang paghimo sa atong kumbinto nga maayong pagkahanay, niya maayo natong paglihok-lihok. Sabot-sabot ra gyud ba? Inadjusay sa mga prinsipyo haron monindot ang katilingban. Kani siya mao ni ang gipangita sa Ginoo, di ba? Aw nga sa Sloyo sila Brad Osting ilang pamilya ni adjust gihapon sa atong mga kanaganing panginahanglan. Mao nang kanindot ana. Ano na nagluya mo na inyong now? Nindot na Musakripisyo ka para malipay ang katilingban. Nya kay bayronon masad ni dagko magbayronon, kita nga way mga yuta dinhi, wa sad magtukod pa dinhi, kita mo'y magsigig palit og slots. Insa unya pa dili man may kapuyo diha. Ay sus, ay nalang magpuyo dinhi kay kada ninyo palit og slot para maayong pagkagamit dinhi. Gasugod na magamit ang atong second floor, ang atong social hall o ang atong roof deck, testing-testingan na gamit ba. Pero dili pa ta mo dawat og bookings diha, daghan namang ni hangyo nga padir pa-reserve ni ana nga res opisina hangyo kay reception sa kasal, reception sa bunyag, okay man gina diha, pero wala pa ta ato sang kumpletohon ang tanan aron dili mo magmahay-mahay, aron igpabayad namo ninyo og dako dili mo magmahay-mahay. Sige patarog testing diha, sige testing, wa pa gani may kasign o mga tao. Gahapon dito ni gamit ang Streamers Choir sa ilang anniversary niya. Ako may founder ana, so uban sa ko nila dito. So nang lakaw namang uban, perti pa manghugawa sa salog. Hapit yung ko mo 30 minutos nagmap dito para malimpyo. Nako nindot sa nila kay karon ganin nakita kong tudlo kay kanilaging tudlo nga wa nay laba-laba, wa nay map-map. So huygo kog map dito para malimpyo-limpyo kay wa pa man may maka-assign, wala pa ba ma-set up ba ang pag-duty. Testing palagi. Nindot sad para sa kalipay sa tao. Sige kog map para nis inyong kalipay.
Wa mo malit sa lahat. Pero malipayon sa kong kabuhat ato kay para man tos kayuhan sa tanan. Ana no? Kini mauni ang simbahan. Mauni ang katilingban nga makapanindot sa kinabuhi. Dili ning pinatyanay, linibakay, ilog aning mga butang sa kalibutan, labi na karon ilog aning tubig, ilog aning mga yuta, ilog aning mga agianan, siging pangangkon, ako ni, dili na mauha, ang gugma, ato ni, ihatag na ngadto sa uban. Bahala nag ako'y masakitan, basta malipay lang ka. Hindi ko na i-repeat ko nun diya sa imong tupad. Ina, bahala nagmasakitan ko, basta malipay ka. Sige, ina, ready, go. Nindota na. Sus, ang bana, mo'y magsiging sulti sa asawa, inigyaw-yaw sa asawa, mo ingora ang bana, bahala nagmasakitan ko dahi, basta malipay ka, yaw-yaw pa more. Ang mga anak, tapulan kistanan, sige duwa, cellphone, computer, niya mo ingorang ginikanan, dong, dahi, bahala nagmasakitan mi, basta malipay lang mo. May ingon din ang mga anak, sana all. Ang kuyaw sa mga anak san mo say moingon sige hagyaw-yaw demanding kay ginikanan maghilak ang anak moingon ma sugot ra jud ko maghilak basta malipay lang ka la patay ka diya di mo ganahan ana ganahan tay mao na ang Ginoo nasakitan gani gipatay siya ug ang iya sa mga sumusunod nasakitan ug gipatay pero nalipay ang kalibutan og karon sila sad nalipay didto sa way katapusang kalipay sa langit.